Okay, mayong buntag, pag-usapan natong tanan. Are we ready? Okay, pagkanon na to ang atong kalag sa pulong sa Ginoo. Atong abrihan ng Bible din sa Ephesians chapter 6. Ephesians chapter 6, verse 14. Usa lang ka verse? Usa lang ka verse niya ato kining dunganan sa pagbasa. Episo 6:14. Say amen kung nana. English, Cebuano, Tagalog, Waray, Ilonggo, sa mga translation na natin nyo. Okay, ato ang dunganan sa pagbasa. Ready? Go! Stand therefore, having your loins girt about with truth, and having on the breastplate of righteousness. Atong usbon sa pagbasa, kayo sa mga buhok. Ano sa Cebuano? Okay, atong usbon ha. Ready? Go! Busa, barog na inyong mga hawa, binaksan uban sa kapaturan, o nagasunog sa panalipod sa dughan sa pagkamatang. So ang ato ang message this morning, entitled, I stand for truth. I stand for truth. Mubarog ako diha sa kamaturan. Amen? Pray the Lord, thank you so much this morning. Bisan pa man og bugnaw ang amo ang palibot, bisan og bugnaw ang panahon, bisan pa niya na Lord ang amo ang pagtuo ug ang amo ang pagpangalagad di kini na imong mabugnaw. Sige pagmainiton kini Dios sa pagserbisyo diha kanimo. Tod kay tatarungan rason ngano magpadayon kami sa mong kainit. Tod kay gipabilin mi nimong nagbarog gihapon karon 2023. Tawagin kami o Diyos nga mubarog sa among pagtuo karong mga tuiga. Hangtod maabot ang buwan ng December. Makita niyo kami o Diyos nga naapag yun nagbarog diya sa imong kailan. Bani ang message karon, patagusa ka namo, tagay kami enlightenment, ingon man tagay kami encouragement na masabtan kining mga tulong. Bani yo, tagay kami buboy kami sa imong balang spirito karon as we hear your message this morning. All these things we ask in Jesus' name. Amen o amen. Pwede na tayong maglingkod. Pwede na tayong maglingkod. Mga bata, hindi na nang mabarog-barog. Kaya mula na ang light theory. Hindi na mabarog-barog. Sumray, lingkod daw. Sige. So, salamat sa ito ang kadaugan nga himo na ito niya aking Sunday. Amen. The-bless mo sa sige niyong katawan. Lo. The-bless mo sa sige niyong katawan. Amen. 8 pa man no? 8 pa man no? Di ba atong 1 atay year-end service. So, ipakatawa ta ni Pastor Mahinay. Ako ang uban, luyak na tawa, wapod ka balik. But, part ko na sa to ang pagpangalagad niya, dapat mag-enjoy mo ta. Amen? Amen? Mag-enjoy mo ta. Kumplito na magaling mga dili kumplito pag-ipon. Kusog yung matawa. Kita ba mga kumplito pag-ipon? Dapat ko mga kumplito pag-ipon. Katawa, yun. Enjoy. Labi na, mag-enjoy ka sa bulaton sa Ginoo. Amen? Let us pray our brethren, ang mga baguanon na magpadayon sa pagpangalagad sa Ginoo. O niya, atoa silang yampo na magbarog silang faith pagto karon diha sa Dios. Now, ang atong message this morning, stand for truth. Barog diha sa kamatuoran. Truth, kamatuoran. Truth, kamatuoran. Stand therefore having your loins girt about with truth, having on the breastplate of righteousness. Now, atong iskutan, igsuon, kining kabuntago, kining pagbarog na to, diya sa kamatuoran. Barog sa kamatuoran. When we speak truth, or when we speak kamatuoran, it is point out about the Word of God. Kung mag-iskon kita kamatuoran, walay lain kung dili pulong sa Ginoo. Walay lain. Walay lain nga pulong na nagtudlong kamatuoran, Biblia. And I believe nga daghang mga sikta karon nga nagamit puno silang Bible, but in different translation. Different translation, different application. But bisan pa man yana, kita nga mga Kristohano nagtuo ta nga walay laing kamatuoran nga gitundo nilang kalibutanan na alang sa Biblia. Mo na nagsimba ta na sa Bible. Amen. Amen. We practice, bring our Bible,
nagpractice kita nga magdala tag Biblia. Kay gawas kung wala kay Biblia, unsa man ato ang tutukan dire? Unsa man atong basihanan dire? Unsa man atong basahon dire? So mao ni ang sentro ni Bible. When we speak truth, it speaks about the Word of God, the Bible. When we speak truth, it speaks about the Bible. Wala lain kundi Biblia. John chapter 17, verse 17. Okay. Let us open our Bible, the book of John, chapter 17 and verse 17. Sige sa Bible. Sanctify them through thy truth. Thy word is truth. Hiusa sila sa imong pulong. O ang imong pulong, turan. Amen? Asa ko ang mga Kristohano maghiusa? Diya sa kamatuoran, dili sa bakak. Muna, as long as na mamati ta, na kita masabtan. As long as na natin masabtan, na kita i-apply. Ano naman, ang tanan na itong i-mention diri, it is all about the Bible. O, ang iyong pastor, wala gawalin rin siguro sa? Or there's something na pasiyaw, kung ano na siya kanang laman na siya sa wali. Kaya di man pwede magsigil lang po tagpudok, sige taglanto ni pastor, yung sayo, wala itong una-una, ito na po sa layo. Muna nga, pagkataon mo pinagsasa, magwawali. But listen, ang message na ito din, nakasintro ni sa Biblia. Because the Bible says, sanctify them with the Word. And the Word is truth. So, wala na yung kamaturan kung hindi ang Biblia. Amen. Are you listening? Namati pa ta? Oh, stand for truth. What is truth? When we speak truth, it speaks about the Lord Jesus Christ. Wala na yung kamaturan, igsoon kung atong istoryahan, Jesus Christ. Amen. Wala kita magsulti dire, we mention about religion, kung sa panang klase ng mga usap ang i-mention dire, but sa atong pagsimba, ma-mention gyud o ma-life up gyud ang ngalan ni Ginoong Jesucristo. Dili ni pastor, dili ni Brad, dili ni sis, kundi ang ma-mention gyud Jesus Christ. And that is true. John 14:6 sa inyo sa Bible, I am the way, the truth, and the life. Kisa may ningon na si pastor? Si Jesus Christ. Niyo si Jesus Christ, ako ang dalan, ang kamatuoran, ug ang kinabuhi. Kinsa ang kamatuoran? Ang Dios, si Kristo Jesus. Amen. Nakasabot na ta. Now, I stand for truth this morning because the truth can never be lie. Tungkol kaya ang kamatuoran, dili kita sa mimong bakak. Amen. Truth will never become lie because truth is the opposite of lie. Amen. Yung sa Juan 14:6, kinsa ang kamatuoran? Si Jesus. Unya ang opposite sa truth is lie, bakak. Kinsa ang amahan sa bakak? Ang yawa. Insakto dili. Amen. Sakto ang Biblia. Ang amahan sa bakak maong yawa. Pero ang tinuod ug ang kamatuoran mao si Jesus Christ. Muna dili ta magsulti og bakak. Kay kung magsulti tag bakak, atong giisa o gi-lift up ang yawa. Amen. Muna sa simbahan batayanan dapat naagi kay Bible. I stand with truth because I have the Word of God nga maoy nagsilbing basihan ako nga nagsulti sa kamatuoran ug dili bakak. Amen. Oh. The truth can never be lie because the truth is the opposite of lie. Now, the truth is Jesus Christ. Atong masahon ang 2 Timothy 3:7. So intro pa ni, nanginawat ko na sa itong intro, masamtan na ito ang metod sa kamatuoran, ha? 2 Timothy 3:7, dito sa Open Our Bible. Sige, Bible readers, I hope nga mag-agree mo sa isulti ni Pastor para nyo ang ma-catch up ang ito ang message karon. 2 Timothy 3:7, yung sa Bible, ever learning and never be able to come to the knowledge of truth. Ever learning and never able to come to the knowledge of truth. Dagan karon mga tao nga nagtuon, apang dili gayon makakapon sa gitawag og pagkilas sa kamatuoran. Amen. Kapag dagan kay mga tao nga gustong makakapon. Dagan kay ng mga tao nga gustong makakabalo. Pero ang Bible, dili sila makakapon sa pagka-kat-on sa kamatuoran. And I believe, pasalamat pa rin ni kabutagon that we were able to come to the knowledge of truth. Nagpasalamat pa mo ni kabuntakon nga sulod sa daghang mga tao nga gusto makabot ng kamatuoran pero wala sila nakibalo. Pero ikaw din ni kabuntakon nahimo kag usa
nga gigamit o gipili sa Ginoo aron makahibalo ka sa kamatuoran. Amen? O, pasalamat aning kabutagon nga ang kamatuoran atong naibawat. Therefore, we stand with the truth. Kung naibawa na nimo ang kamatuoran, igsoon ni kabutagon, barugi ka na sa imo ang kinabuhi. John chapter 8 verse 32, sino sa Bible? And ye shall know the truth. And ye shall know the truth. Kano saan nimo naibawa ng kamatuoran? Kano saan nimo nasusi ang kamatuoran? Sa diyang ang dunay tao nga nibasa nimo sa Bible, gapon gabasa ko Bible sa atong isumili, no? Inggo, naabot mo yung Biblia sa inyo, ha? Wala. Ko, nakadungog na ba mo nga, dibasahan mo sa Bible, sa karon pa din may makadungog. Wow, induta, no? Dapat mga tao nga, sa bisag kausawa, hindi kabalog, nakadungog na gibasa ang Bible. Na, niyo diya sa John 8:32, and ye shall know the truth. O kamo dapat makabalo sa kamatuoran. Hindi ako sa maning klase ng kamatuoran. No, ito itong isang niyo gahapon nga ang tao, kung maginulsol sa iyang mga sala, dawato niya ang gasa sa Ginoo, nga mao si Ginoong sa Kristo, maluwas siya. Umay niyo sa one size, 8:22, yun rin, and ye shall know the truth, and the truth will set you free. Sa to pa, dili pa kagawas nun kung wala ka diya sa kamatuoran. Amen. Insakto ba ang Biblia? Insakto ba yun sa Bible? Nga ang usa ka tao kung wala nakabalo sa kamatuoran, dili siya gawas nun. Kaya ang tao igsoon na nakabalo sa kamatuoran, free siya karon. Abutan na, pray na ba mo? We are now not under the bondage. Wala na kita karon ginapos. Nagpasabot nga ang tao nga wala nakabalo sa kamatuoran, ginapos siya. Kung sama siya nga pagkaginapos, una, ginapos siya sa yawa. Amen. Ginapos siya sa sala. Sakto dili. Pero katawa na to atong kaugalingon this morning. We are now free. Why? Because we know the truth. Una sa tanan, free na ta sa yawa. Di na sa dili na ang yawa kadali na to. Anong Kristohano naman ta? Batik daw, kuy daw, nga ang ampay o ang importante igsoon nga ikaw karon nga Kristohano, ikaw ang gitang target sa kaaway, pero pagbantay because dili na siya kadali-dali nimo. Why? Because nakabalo na ka sa kamatuoran. We can stand about the truth. Amen? Now there's something nga mubadir sa itong agyanan, nga mubabag sa itong pagpagalagad, but then may bawal na nimo, ay, kabalo naman ko sa kamatuoran, anong ginagawa ko? Why? Because you know the truth. Pero kung wala ka kay balo, inainuno na kagsikat sa yawa. Patid-patiran ka sa kaaway. Imuong kang pansimbag. Sabot ako sa pansimbag. Analagan. Wagi kay kadaw-dao. Wala kay kalaban-laban mga igsoon na naman. You are under the bondage of Satan. Naaka niya. Kabantay mo na mapaaway mo dama. Isa mahilig diri dama. Kabantay mo na mapaaway mo dama. Asa nga parte nga malingaw ka? Dili ba katong gipustan-pustan na, dinaanan ang kumpay? Yes, ako lang, gipusta na. Dili ka ma-excite ka itong magtalikod silang duha. Kadaan, walang malikuan. Patubanga, yun. Kabantay mo nga, hindi katubang sa dama, magpusta na sila. Dito ang excitement. Nasagda na to. Kapalo may iso, nung sa'yo ang pasayawa, kada makita ka niya nga naputos ka. Gipustan ka niya. Wala kay kalaban-laban. Amen? Kuwan ka ba, wala kang gipusasan ba na? Kanya kabalo ka, kung wala ka sa kamatuoran, ingana ang imong kinabuhi. You are not free. Di ka free. Una sa yawa, ikaduha sa sala. But listen, sa diyan nakabalo ka sa kamatuoran this morning, you know how to handle your sin. Amen? Kabalo na ka mo handle sa sala. Kabalo na ka mo control. Kabalo na ka mo minimize. Kabalo na ka mo palayo. Why? Because you know the truth. Because in the truth, there is no sin. Sa kamatuoran, walay dapat sala. Wala kinanglan na ang kamatuoran, ato ni barugan. Isip mga Kristohanon, karong 2023, nindot din kayo nga mga Kristohanon mo barug sa kamatuoran. Amen. Amen. Oh. Kaya ang mga Kristohanon mo barug sa kamatuoran, walay problema sa pastor. Amen. Sakto? O ang
ang Kristohanon mo barog sa kamatuoran, malipay ang Ginoo. Kung ang Kristohanon mo barog sa kamatuoran, motubo ang bulaton. That's why this 2023, we need to stand for the truth. Are you ready to stand for the truth? Andang butang mo barog sa kamatuoran. Para ba murag kaoy nga bisag usaog balik sa hangin ngadto gari, abagat amihan, nga still bahala wala gamay basta mo barog balik. Amen. We need to stand for truth, we need to fight for the truth, and we need to hold on for the truth. Dapat i-fight po nato niya ang kamatuoran. Gusto anon? Nag-study ba tas kamatuoran? Let's fight for it. Saan na fight? Ito na siya isukol. Ito na siya ipatigbabaw. Dili na to himong gamay nga kakiting lang ang gidala na itong paglakong nga maong kamatuoran. Let's fight for it and we hold on for the truth. Now what was the truth that we need to stand for? Unsa man ning mga kamatuoran nga dapat natong barugan karong tuiga? Are you ready? Dili na ba gusto ano? Amen. Unsa man ning mga kamatuoran nga dapat natong barugan karong tuiga? So ready na atong i-open atong Bible. Okay. Ready na itong Bible, kaya tulo rin siya, pero ato ni siya ang timuhaon nga ato ang ini siya maurog karon. Exactly, man yun to punta ni Kauman. Now, we stand for the truth. Who is God we serve? Number one, we stand for the truth of who God we serve. Kinisayon ako. Karong 2023, kay bago naman po ning chapter sa ato ang pagpangalagan. Maurag yapon na ito mga naong. Amen. Maurag yapon na ito ang mga posture. Nalay mga wala na ito gamay. Kung saan ito mga ngipon, mga pudpud. Plus 4, ang pudpud ng mga ngipon. Kung sa inyo, ang inyong mga buhok, maputik na ang uban. Nayo ba ninyo nga ang buhok mo tag-as gimayo. Nayo mga mausap. Pero ang ato ang mga itsura, the same ranig yapon. Amen. Conforme ba mo ni Pastora na? Amen. Conforme mo? But listen, sa atong pagpangalagan, it is the same. Maurag hapon, lain na lang atuig nga niabot. Pero kung usa ka Kristohano, dapat nimo ning barugan karon ni kabutagon. Unsa man siya, Pastor? We stand who God we serve. Dapat kung unsa ang imo ang pagtuo sa Dios kaniadto, dapat imo nang barugan gyapon karon tuiga. Amen. Amen. Because there are many cosmological arguments for the existence of God. Daghang kayong mga kuskus balungos karon nga mga pagtulunan bahin ining pagka-Dios. Nya wala pa mo kay balong ang kining controversial karon sa tibuok kalibutan nag-ilog og kinsa ang tinuod o kinsa gyud ang Dios nga tinuod. Wala mo kabaluhan na? Nga halos tanan igsoon nga pagtulunan nagtuo sila nga naay Dios unya ilang pod ang tinuod. We are claiming that we are in the truth. Amen. But ang tao na to ang Bible, kung unsa ning Dios atong barugan karon, atong abrihan Romans chapter 1. Romans chapter 1 and verses 19 to 25. Sige. Abri. Kay more on Bible reading ta this morning. Okay. Romans chapter 1 and verses 19 to 25. So pamating mo na ko ha, basahon na ko ni sa Cebuano version. Okay. Romans chapter 1 verses 19 to 25. Tungod kay kanang mahimong mahibaluan, may tungod sa Dios nadayag diha kanila kay ang Dios nagapakita niini ngadto kanila. In verse number 20. Kay ang dili makita nga mga butang may tungod kadiya gikan sa pagmugna sa kalibutan sa tin-aw nakita nga gisabot pinaagi sa mga butang nga nagahimo bisan ang iyang walay katapusan nga gahom ug pagka-Dios, mao nga sila walay ikang pangulipas. Verse 21. Tungod kay sa diya nga sila kaila sa Dios, sila wala mihimaya kaniya ingon nga Dios. Ni mapasalamaton apan nahimo nga kawang diya sa ilang mga pangunahuna, ang ilang mga buangon nga kasing-kasing nangitngitan. 22. Nagapahayag sa ilang kaugalingon nga mga maalamon. Sila nahimong mga buang. Verse 22 at 23. O miusab sa himaya sa dili madunoton nga Dios ngadto sa usa ka
buhay nga gihimo sa madunuton nga tao, ug sa mga langgam, ug sa tagupat ang tiil nga mga mananap, ug sa nagkamang nga mga butang. Kaya dito, tungod niini ang Dios usab mitugyan kanila ngadto sa kaugawan pinaagi sa kaibog sa ilang kaugalingon nga makasing-kasing aron pagpakaulaw sa ilang kaugalingon nga lawas tali sa ilang kaugalingon. Verse 25, last verse. Kinsa miusab sa kamatuoran, take note, they change the truth sa Dios ngadto sa bakak, lie, o misimba o milagad sa minugna, labaw pa kay sa magmumugna. Kinsa dalaygon hangtod sa kantoran. Nasabtan niyo yung basa na ko. Kabalo mo isuon, kining Romans chapter 1, gisgot kini sa ato ang Dios nga tinuod. Kunya nakita na to diri how the world exists. Nakita na to kung saan niya pagmugna ang kalibutan. Amen? The Bible says, let there be water. O, di mo na lang? Na ay kahayag, let there be light. O, di mo sa nitabo? Di ba na niya ni gawas ng kahayag? Amen? In Genesis? O, let there be water. O, sa na ay tubig, ni gawas ng tubig. So, kipakita na rin unsa o sikinsa ang Diyos na itong gilagaran. But take note, may something wrong to rin naging sa Bible. Dagang mga wise karon mga katawhan, that di pupis, that nga naa sila sa kamaturan, kunya nakita na ito ison, nga dagang mga butang direksyon nga ilang gi-change ang truth into lie. O sabi ko, ilang gibalhin ang kamaturan nga ito sa bakak. Niyo ng Bible, imbis magalagad sila sa nagmugna, ilang gialagad ang mga gipangmugna sa Diyos. Amen. Tapos iso sa ato ang kinabuhi, may bawaan na to, ang tinud-anay nga atong gisimba. Ang we stand for it, barugan na to na siya. Kumatay kung sa ang hangin sa kalibutan, bisa kung sa ang daon sa kalibutan, o sabi ko niya, may yubiton, bisa kung sa mga yubit sa kalibutan, but the lesson in this 2023, stand for truth, barugin ang ginawa mong gilaganan. Amen. Barugan na to na. Why? We serve a powerful and intelligent God. Unsa ko no? Ang imong alagaran. Powerful. Unsa nang powerful? Dili Power Ranger. Powerful. Unsa klase nga Dios katong gilagaran? Grabe kagamahanan. Amen. Kanang giingon diya sa Isaiah chapter 9 verse 6. And His name was called Wonderful. Anong wonderful man? Kahibulungan. Kay kahibulungan sa nga Diyos. Amen. Sabi niyo diya, merciful. Abay merciful? Counselor. Magtatambag ang atong Diyos. Mighty God. Sa ba to? Prince of Peace. Prinsipe sa kalinaw. Sumaon ang ato ang Ginoo. Amen. Ngayon ka, wonderful ba ang Ginoo, Pastor? Namin siya na kay bugulong ang butang na mahimo. Yes na! Kung mabalog lang ka sa kamaturan, na kahibulungang butang na himuon ng Diyos sa imong kinabuhi. There's something na himuon ng Diyos sa atong kinabuhi kung mabalog ta sa atong sa kamaturan. Amen! So as an aspect is on, first we know that we stand for truth. First of all, that our God, He is the God of holiness. Amen? Una na itong barugan, mga Kristohanon, atong hinumduman nga atong Diyos siya sa pagkabalaan. Leviticus chapter 19 verse 2, atong basahon. Leviticus chapter 19 and verse 2. Masahin mo niya sa Leviticus chapter 19 and verse 2. Oh, nakita na? Nakita na? Sulti ngadto sa tibok katiguman o sa mga anak sa Israel o pag-ingon ngadto kanila, kamo magbalaan kay ako ang Ginoo nga inyong Dios. Balaan. Klaro? Klaro? Amen. Klaro? Amen. The God we serve, He is truth, and the God we serve, wa nga mo barong kita, siya ang Diyos, first of all, Diyos nga balaan. Amen. Amen. Amen.
to batana, to batana. Leviticus chapter 19 verse 2. Because He is holy. 1 Peter chapter 1 and verses 15 to 16. Usahin nyo diya. Usahin nyo diya. 1 Peter chapter 1 and verses 15 to 16. Okay. Listen, muna Bible. Apan naingon nga siya nga nagtawag kaninyo balaan, sa samang paagi magpakabalaan kamo. Diya sa tanang paagi sa pagkinabuhi. Tungod kay kini na isulat, magbalaan kamo. Kay ako, balaan. Amen. Ang pangutana, pwede ba magbalaan ang mga tao? Pastor, baka sasala man ko. How can I make holy? Saan na ako magbalaan, Pastor? Now listen, as a Christian, we should walk according to the will of God. Amen. Bilang Kristohanon, dapat magpatata nga ang ato ang kinabuhi, maglakaw kita adlaw-adlaw subay sa kabubuton sa Dios. Amen. Not holy as God, but God try us to be holy. Ang Ginoo nag-practice o nagtudlo ka nato unsa paglakaw nga maging balaanon. Amen. Amen. So nagtuo ba ka sa Ginoo ng imong gilagaran karon nga balaan? Then we should walk as holy. Amen. Try. Not just trying. Kinapa hindi ka itong buhaton? Amen, Kristohanon? Stand for truth. Andang ba ito mabarok sa kamaturan karong 2023? Andang ba mo? Di gusto ko muna kumadunggan sa inyo ang kawalingon king ang singkasing. Are we ready for stand for truth? Amen. Are we ready? Amen. Are we ready? Amen. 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 Now, here, ha? Ready ba tayo parok sa kamaturan? Amen. Then we walk holy as God. Amen. Amen. Dili lang kay atong tisningan, dapat atong yung buhaton. Nga naman, ang papakita na itong pagpapakabalaan, dili lang sa tubanan sa mga tao, dili lang tubanan sa Diyos, nagpakita na nagsunod ka sa Ginoo. O samtang na makita kay Sol sa imong kinabuhi, nga nagtudlo ka, nagpractice ka, naghimo ka ang pagpapakabalaan, diyan mo kapakita ka ni barog ka sa kamaturan. Kung saan pa niyo pag-identify sa imong kagalingon na naakas kamaturan, even wala niyo barugi ang imong pagka-Kristohanon, pinaagi sa imong pagpakabalaan. Sabtan ba na to? Amen. Sabtan ba na to? Sabtan ba ninyo si Pastor? Pero magdili ko conforme ni Pastor. Inaros mo na ko ha. Ang ato ang kinabuhi, nganong gi-train ta dinis kalibutan nga magbalaan. Kay ang kana nga klase nga gibuhat nato, mao kanay katangian, mao kana ang batasan or mao kana ang kahimuan nga makasulod sa langit. Amen. Walay mga dili balaan nga makasulod sa langit. Amen. Muna nagpractice ta, muna atong gipaningkamutan, muna atong gisakripisyuhan, muna atong yung buhaton, nga magbalaan ta tubangan sa Ginoo. And we stand for truth. Parang tas kamaturan. Amen? Number 2, we stand for truth because the God we serve is the truth. Alang-alang man nagservisyo ka sa Ginoo niya, wala kas kamaturan. Kita ha? There are many people today, kaya bisa mo pangutanong, basta na kung mis kamaturan. But listen, how about your work? Naabas kamaturan ang mga buhat. Amen. Kapagkita ko sa mga pagtuo, mawalay buhat. Kaya pakitong bikas akong pagtuo, nga naay buhat. Therefore, we conclude, nga almost tanang tao, kabalo nga naay pagtuo. Pero ang problema, kay walay buhat. How can you know, or how can you say, nga naa ka nagbarok sa kamaturan, kung kinaa ka pagtuo, pero mong binuhatan layo sa imong pagtuo. O kita namin yung kagnakas kamaturan, dapat ang imong nabuhat kamaturan. How can we know nga ang atong mga buhat kamaturan? Because itudlo na sa Bible. Amen. Insakto ba ang Bible mga kisunan? Amen. Insakto? Amen. Insakto ba? Amen. Mubarugtas kamaturan, una kinakabalo kita ang atong Ginoo balaan. Ikaduha ang atong Dios, siya ang kamaturan.
Mika, followers man ko sa Dios. Iya man ko sa Ginoo. But how about ang imong walk? Basig na ka sa lie. Amen. Basig na ka sa dili maayo nga paglakaw at ubangan sa Ginoo. We must know in John 4:24. Sa inyo sa John 4:24. Oh. Atong ibaluan nga sa Juan 4:24 sa inyo diha. Ang Dios usa ka espiritu. O sila magsimba kaniya, kinahanglan magsimba kaniya diya sa espiritu of, take note, batayin niyo lang ang word. God is a spirit. Amen. Amen. O, yun ang Bible. Kinsa ka tong magsimba sa Dios nga espiritu, magsimba kaniya pinagi sa number 1. Number 1, espiritu usap. Espiritu usap. Pastor, mata ko lang si Bana ba, wala gid ko'y presence sa Spirit sa Ginoo. Wala gid ako ang presensya sa Espiritu sa Ginoo. Kasi na atong Huwebes. Ang atong message is all about the spirit of man. Amen? Kung ang imong espiritu karon nga naa sa imong kasing-kasing, espiritu na nasa Dios. Then wala na nay question kung maminaw o bari ka sa simbahan. Why? Because ang Espiritu sa Diyos, ang Espiritu nga nani mo ron, magtakdoanay na sila. Dili na positive at negative. Kabantay mo lang negative o positive. Kasi sa kung saan mo mag-abot, imong yung gusto mong abot, at tipin na lang na para mag-abot. Pero sa kung saan mo nang abot ang positive o negative, dili na sila magtakdo. Nga naman, sumpaki na sila. Kuhan mo positive o negative? Kung saan ganun yung mga kuhan na kanang papilit siya na? Magnet. Di ba ka ng magnet, sinusaan mo positive negative, sinusaan mo takdo yun? Papitlit lang. Gusto di ka magdaog. Pero sinusaan mo ng takdo, dili gina sila makatakdo. Pastor, buwan ko sa simbahan ba? Wala na kita kung spirito diya. Basi kang imong spirit na nasa mong kasing-kasing ng carnal. Dili spiritual. Kaya kung spiritual, ang spirito na nasa mong kasing-kasing karon, magtakdo ka na sa spirito sa Dios. Pero kung carnal na, negative o positive na, contradict na pirmi sa pulong sa Ginoo. When we speak truth, para kanimo ang kamatuoran ng isulti diri, para kanimo baka. Why? Because ang spirito na nimo carnal. Sa to dili. Kung siya si pastor dili ron, mag-andam kita, mag-andam kita, kay hapit na mo balik ang Ginoo. Kabalo mo ang makadungog nga carnal, ingon na. Oo. Bot. Pataka naman sila diha. Nga naman, tungkol kay espiritu na nimo, negative. Ako ang positive. Dili na maka takdo. Nasabda na to? Oh, na mao na siya ang klase sa espiritu ba? Kabalo mo, kung si pastor, we must stand for truth. Kaya kamatuoran naa sa Dios. Di ba na yung ka? Amen? Why? Because ang espiritu na nimo, espiritu sa Dios. Nakatakdo. Nasabda na to? Amen. Nasabda na to? Una kung niyo ka, pastor, maaaring kong simbahan ba? Wala na kong espiritu diya. Una sa tanan, ang inyong espiritu sa Diyos, dili makatakdo. Una yung Bible, ang magsimba sa dili makita nga Diyos, dapat ibaluan niya nga magsimba siya sa espiritu. Kaya siya kulang kayo makita, ang imong espiritu, good, koneksyon na sa Ginoo. Magkasabot ka kung saan giwali dili nga naman, ang espiritu nga nani o espiritu sa Diyos. Koneksyon. Amen. Para magsimba ta diri sa dili makita. Ang gamiton nato atong espiritu. Dili ang atong mga mata, dili ang atong mga utok, dili atong madalunggan, igor nato ng ikatsa pa mga ipagsulti. Pero asa man ang patubang? Adto sa atong kasing-kasing nga dito ang espiritu sa Dios. Amen. Amen. Kung ikaduha, dapat magsimba ka sa kamatuoran. Pastor, ano sila lagi dito? Wala man lang espiritu sa kamatuoran. Pero anong na-bless mo sila? Kabalo ka, naapoy preaching a lie. Kung karnal ang mamati, unya ang wali po lie, sa ito pa, koneksyon, nagyan po sila. Amen. Abay mo mingon, samtang buhay pa ta, maglipay ta, maningkamot tas kalibutan, kaya kung mamatay ta, wala na kita tanan, ang Ginoo ay bahala na to. That is karnal. Pero kung karnal ay yung spirito, mabilis ka na. Di ba o dili? Oh, mabilis ka, oy. Sakto dito yung mga father, manglimpay dito, nalimpay ha. That is carnal.
Wala diyan kamatuoran. Kaya wala din ko ng Bible. Nga as long as magkinabuhi ta, nga maglipay, ta na maglipay, wala yun ang Bible na. Pero yun ang Bible, rejoice evermore. Paglipay ka mo sa tanang panahon, pero dili sa panahon nga dahas kalimutan ko dili, paglipay ka mo diha sa Ginoo. Wala yun sa Biblia. Sabta na to. Wala nga magtakto na siya. Wala yun ka lang, na-please na ginas na dila, oh, ilang ang karnal, binaguti, binakuan, ano man, ang wali, karnal man po. Kung saan na nimo mo ka, ikaw brother, samtang pagkahumanan ka sa mo brother, pagkabaho niya dito niya, pagsadya siya mong kinabuhi, tabangin mong mamagpapati, masayom na. Pero all of that is carnal. So mabilis mo lang mo sa kabata. Wala na gituman ang Biblia. Muna sa walig, so dapat magtakdo na siya. Espiritu sa Diyos, o ang espiritu ni mo, o at the same time, kamaturan. Amen? Kung niya ang kamaturan, wala lain, sa Biblia, lagi na siya. Butang kong libro sa mat diri ron, niya mag plus ko diri. Mag minus, mag divide ta. Ang pangutana, mamuso ba yung spiritual? Naabay gitawag diya og truth, kamaturan? Wala, because na kamaturan na sa Word of God. Muna ang speech gipirmi diri sa pulpito, dapat the Word of God. Amen? Kaya mag-coincide na sila. So ang Diyos holiness and ang Diyos truth ay katulong, dapat mo nitong mabaluan na dapat mo balunta sa kamaturan because our God is the God of justice. Ito ba ang atong Diyos mag-uhukom? Pero gano'n ko na. Kabalo mo nagagang yung mga taong kumpiyansa sa kinabuhi ron, kaya wala sila nagtuong ang Diyos mag-uhukom. Abrihan na ito ang Biblia sa Acts chapter 17. O sige, Acts chapter 17. Natawa na itong buhat kapitulo 17 ha. O basahon ako ni siya kusgon. O niya, natawa po din nyo diya sa inyong mga bata. Yung rin sa buhat 17:31. Tungod kay siya mitakda o usa ka adlaw. Nga siya mahukom sa kalibutan diya sa pagkamatarong pinaagi niya ng tao nga kung kinsa siya misugo. Di may tungod nini siya magahatag ko kasiguruduhan ngadto sa tanang tao diya sa iya nga nagabanhaw kaniya gikan sa mga patay. Makita ninyo ang Bible? Diyan ang Bible, we stand for truth because our God is the God of justice. And we believe that one day this world nga itong ipuyan karon hukman kini sa Ginoo. Amen? Amen? So bata na. Ito bata ang atong kalibutan karon nga gitungtungan, gipuyan, hukman ni sa Ginoo. Because it is mabasa nato sa Bible. Bako lang akong ibasa, kung mong basa, tungod ka siya nagatakda ug usa ka adlaw nga siya muhukom sa kalibutan. Tignan, ang Dios nagahin og adlaw dili pa karon, bisan dili pa hukma, basin dili pa sunod semana, basin dili pa sunod bulan, basin dili pa sa sunod nga mga tuig pa. Batisin nga tagana na siya adlaw kaya ni hukman. Amen. So what should we do as a Christian? We stand for truth. Amen? Puro ka na itong kamaturan. Pastor, nindot kayo kinabuhi nga nas kamaturan. Ang nindot yun iksoon, kung nakas kamaturan, ino pa nagibarukan? Barukan. Karong 2023, kung title na lang ang naanato, niya wala talibaros kamaturan, why polos? It is useless. It is useless. Dapat ang 2023 puno sa kamaturan. Kunya ang kamaturan makita na sa Ginoo diri ka natin. Amen? So nindot kayo apila ng mga bulaton sa Ginoo. Excitement. Gawas na excitement, challenge. Gawas na challenge, nagi something nindot paminaw. Amen? Amen? The people are dying. People now are dying. Kanya ang himo sa mga Kristohano to rescue sinners from hell. Sa itong ibuhat, atong gi-rescue ang mga tao nga utang ato sa inferno. So sa pamagi, we tell them about the truth. Kung saan itong isulti nila, atong isulti nila ang kamaturan. Kung saan ang kamaturan, na dapat mudawat sila sa Ginoo before mamatay ang tao aron makaadto sila sa langit. Maginulsul sila sa sila mga sala. Natawa ninyo, ang mga tao nga atong mapugsan one day,
One day, pamatin mo. One day, usa ka adlaw. Ingon ang Bible, hukman niya ang kalibutan. Musunod na mga tubang na sa Ginoo. Kana mga tao nga ato ang gipang siran. Kana mga tao nga atong gipang suginlan. Matubang po na sila nato. Either di magpasalamat sila nimo or either sisihon kanila. Insakto ba si Pastor? Oh, kaya mga Bible, kung marunong ka sa kamaturan, ang kamaturan mauni na ang Diyos maghuhukom. So malabot na panahon ang kalibutan hukman. O bisan kita mga tao hukman. Kini katubang sa Ginoo, either kanay mong sabihan, matubang na nimo magpasalamat, mawala din sisihon ka. Duha na yun. Amen? Una, pasalamat sila, kaya mo silang isiran. Ikaduha, either magsisihanay mong duha, kaysa kadugay ninyong panahon, huwag mo siya sumili. O ano na siya? Ingana na siya. Pero kung saan gustuhan mo, barok sa kamaturan, wala mo sisi mo. Wala mo sisi na to. Sa kadagdag sa imong kaparinti, wala ka ruhunas mong parinti. Do you think ba, ang nabi na, sumabot ng panahon, sisihon ka na. Because naani mo ang kamaturan, ikaw nakabalos kamaturan, sila wala. O, latawin niyo dito sa ubos, dagan kayo mga parinti. O sinaninina, yan itong mga parinti dito. Na, mabot ang panahon na maghukom, kung dili dito masugimlan dito, kisay sisihon. Kamong nas kamaturan. Kaya ikaw di ay, mga dinis kalibutan, manuwag yun na yung mga tuwa. O, that's why, ito na yung mga kaigsunan rin, kung kinsa ito mga relatives, ito na ito na pastor. Ano man, naghatag sila pagbarong sa kamaturan, kaya sa ulit ang panahon, sila may tusluko, sila may tulisukon sa Ginoo. Kaya naman, wala ka ni barong sa kamaturan. Amen? Ako, actually, na yung mga tao, na yung mga gusto ng mahadlok, pangutan-on. Baptis ka? Di man? Gustuhanon ka no, simba-simba mga diya. Wala mga god, kukoy ka mga diya. Ganda lang, bigag Bible. Bili ay. Kung mga libro-libro, mga distant not for truth. No, diligrahan mo balos matola, no? Taas na malagi kay kagkasunis, galong sleep na malagi ka. Ang kung ano to, practice ba, para skulahan. Jeez. Amen. Because, tinuli ka na. Ay, mga tao niya na digin mo baros kamaturan. Nakiwali na doon gan, yun nga, kamong mga, ayun mo pagdalag Bible, ano man, huwag mo yangay. Kaya kung mabasa mo Bible, di po mo kasabot. Muna diri sa tuliman, di kita pagdalag Bible, nga malaan taglay mo nito. Uy, kaya pag ganang estimahan, no? Kurang pong gisalikway ang kamaturan. Sa tuwa, gitagluhan ta ko sa pagbasa Bible, na di ta maulaw mabitin ng Bible. Amen? Gitagluhan ta rin how to dress modestly as an example to the unbelievers. Amen? Hindi man pwede ng mga lalaki magsiliblis na tamusulod rin. Yung mga ito, ano na pinaka-best yun na outfit na nato isulog para makita pa na truth kamaturan. Amen? Kaya ako sa kanyang trapal, makatabang na kung yung trapal dari mo. Kanang trapal ay makatabang na. Ano man, sa pagsulod pa ng dahil, tiil na kung makita o, tiil. Pagsulod sa kasada, tiil na kung makita. Pag doon na gamay, makita na ako ng mga hinapay sa mga Kristohanon. Okay, kung wow, bagong binuhan. Kaya kung wala nila mga Kristohanon rin, ubuk, kinibuhok. Kung wala pa nila Kristohanon ron, usa kay sulo ba ni? Galakaw-lakaw sa kasada. Tinoon? Kabalo mo, di nagsugod na sa kamaturan. Amen. Kaya kung sa'yo, ang doktrina ay magitudlo, di ka kaadap sa kamaturan. Amen. Sulong pa lang daw, wow, hinapay. Mo yung mga anak sa Ginoo. Kaya malipayong tapang lantaw ng mga tao na ikaw sabat. Sakto? Kaya kung wala pa takabalos kamaturan ron, kung wala pa ni Barog, amot kung sa kulit sura na yung mga nao. O, iniubang guro, rag. Taga ng bagis. Wala na, di naging may sura. Tapos lang sa yawa. Now we stand for truth because of the God we serve. Nakailan mo sa Diyos ng Serbian? Nakailan mo sa Ginoo? God is a spirit and they that worship Him must worship Him in spirit and in truth. Spirito of kamaturan. Amen? Amen. Kung ayaw lang mo backslide, yung backslide kung gusto naman, wala kang Ginoo niya. Ang Ginoo, spirito. Pagkuntakay ta sa Ginoo through the Spirit. Amen? Magkatakdo, kung ito na ma-bless ka, kaya nakatakdo ang Espiritu sa Diyos o ang Espiritu ni mo.
Pero karnal imong espiritu, di ka ma-bless. Makaulin lang ka kapagunbot. So ang Diyos na ito ni Silvia na ilhan na to. That's why we need to stand for the truth. Number 2, we need to stand for the truth for the gospel we receive. Kung saan ang gospel? Dapat mabarog kita sa kamatuoran tungod sa gospel na atong nadawat. Hello? Kamati ba ta? Amen. Dapat mabarog kita sa kamatuoran tungod kay insakto nga doktrina ang atong nadungog. Pastila naglayan man niya atos ng balay. Sa balista niya atos ng balay, di nakap kang baboy nun. Pagkasikyata rin mo. Amen. Kung Muslim ang nakasunod sa balay, purtik si piyata ni mo. Buhok malay naong malay makita ni mo ron. Di na makita yung naong. Ano makita punas? Pasalamat ang may saktong gospel ang isugid sa Ginoo nato. Amen? Stand for truth. Nga naman, tinuod na gospel ang atong na-receive. Yun yung sa Romans chapter 10 verse 13. Kasi yun niya, Romans 10:13. Oh, ang tawag niyang Romans 10:13. Kasi yun sa Bible. Oh, sa kanila gospel nga tinuod na ni. Kaya si Bisan Kinsa nga mutawag sa ngalan sa Ginoo maluwas. Amen. The true gospel. Na si Bisan Kinsa katong mutawag, mutuo sa Ginoo maluwas. Ang problema, pastor, tanang tao katawag pag Ginoo ron. Uspon ako, dili tanang pagtawag, nagtawag nga iya sa Ginoo. Dili tanang pagdawat, gadawat nga iya sa Ginoo. Kaya na nagdawat lang, o na yung gadawat nga na gihimo. Sabi niya, pastor, kung udawat ka sa Ginoo, dapat na na gihimo. Ika, idawat ka na Ginoo, dawat ako. Dawat. Lain na nasa naigihimo. For example, muhatag ko cellphone. Oh, hatagaan yung cellphone. Ang mudawag yun. Itsa lang. Itsa. Gadawat pala insakto. Gadawat na insakto nila. Kitagan pa gani. May itsa pa ni mo. Isang palong las na. Ang insakto nga pagdawat mo ni. Kung kitagaan ni mo, imong gidool. Tarong dawat. Kung ba kinasingkasing nga pagdawat? Kaya kung nagdawat-dawat na kasi Ginoo, nga ikaw lang gipaitsa ang kalawas, itsa lang! Wala na nagyaga-yaga po para sa Ginoo. Salamat na kayo sa itong doktrina atong nadunggan. Ephesians chapter 2 verse 8 and 9. Kaya pinaagi sa grasya kamo naluwas. Kaya tungod sa grasya kamo naluwas. Pinaagi sa pagtuo. O dili kini ato ang kaayong binuhatan kung dili, hatag kini sa Dios. The true gospel. Amen? So, sa paginaluwas ng tao, sa grasya. Yan ang Bible, kamu nangaluwas. Nagpasabot nga, past tense, nangaluwas na. Kung pangutang mong ba matag-usa karon, madawat na ba ninyo ang tinod na gospel? Ang tubag, oo, manuman, kayo naluwas na ko. O pastor, dawat na ko naman, maluwas pa man ko. Masabtan niyo, pastor? Kay naluwas na ko. May mga tao ng imong pangutanon, kumusta ang imong kinabuhi? Kumusta ang imong kalag? Inibalik sa Ginoo. Niingon man na sila. Kabalo, kami pa'y luwason sa Ginoo sa katapusang panahon. Kami unya ang luwason sa Ginoo. Kung kana pa nga musta sa pagsulti, siguro dili. Siguro dili. Pura na nag-iyon ka nga, kumusta? Kumusta ang imong pagkaon? Sundan daw, matang na mo. Ay, alam mo kung siya, siya ko na'y muhatag nako. Siya ko na'y muhatag nako o pagkaon. Siguro na, dili. Pero di na siguro eh. Okay, kaya pagkaon na di katagaan. Naamay kuno. Yun ang Bible, nangaluwas kamo. Wala mo ang Bible nga, maluwas kamo. Kung hindi, nangaluwas na. Nasabda na to. Tungkol sa grasyan, kamo nangaluwas. Pinaagi sa atong mayang buhat. Pasti lang na sa'yo katong gospel kung nadawat. No, atong karoon, sige rin yapon ka sa sakripisyo. Pinaagi sa pagbaptize. Pag-baptize ka pulo. Ang tao na itong malupos ka. Pinaagi sa pagpamimbers. Excuse me na mga religion karoon na natundo na kung mamimbro ka, luwas na ka. That is not the true gospel in the Bible. Amen? Ano man, perfect na di ka. O backslide ka, di na po kaluwas. Amen. Wala yun ang Bible, pinaagi sa pagtuo.
naluwas ka mo pinaagi sa pagtuo. Dili kini inyong kahimuan kung dili gasa kini sa Dios. Aron walay tawo nga pasigarbo unya dito sa langit. Amen. Wala ang true gospel nga nadawat sa tao. Dapat atuwa ka na siyang ng taon yun na true gospel. Ato apian ang 1 Corinthians chapter 1 verse 18. 1 Corinthians chapter 1 verse 18. Oh, lataw niya. Kaya pagwali sa cross alang kanila nga nangalaglag binuang. Apan ngani ka nato nga nangaluwas. Kini mao ang gahom sa Dios. Nabasa ba? Nabasa ba? Nakita ba? For the preaching of the cross is foolishness. Asa ko binuang? Iadtong mga nangalaglag. Pero nato nga nangaluwas na. Tingnan sa inyo niya. But unto us which are saved. Naiti nga saved niya, wala. Naiti wala. Naiti wala. Ako'y pagkanindot ko. But unto us which are saved, it is the power of God. This is the true salvation at the gospel we receive. Kung dapat mao ka na ang atong barugan mga kaisunan. No matter what, na mga tao, umabot man, pamatim ha. Karong tuiga dagan mga scoopers, mga false doctrine, mga bad testimonies nga ipakita sa YouTube, sa Facebook, daghan na gid kayo. Dautanay sa usang-usa, blaming it's and everyone, ga-blame sila. Kung sila lang ibuhat, they are protecting the doctrine, nag-protect sila silang church. Oh, daghan mong makita unya karong mga tuiga na sa social media. But take note, ayaw itugot nga madala o makuha ang imong gibarugan karong nga gospel. Ayaw gid itugot. Amen. Kaya mga tao karon sa social media, they are claiming that they are the true church. Sa kami ginatinuod. Ilhan kayo sa sindanan pa na nami. Kami ginatinuod. But take note. Bantayan na to. Una, ang doktrina ng itublo. Bantayan yun. Amen. Ikaduha, ang mga bunga. Amen. Sabot mo susunod ko sa bunga. Ang mga sumusunod. Amen. Number 3, salvation. Susihag yun na kanang simbahana nagtudlo na naay kaluwasan. Kaya kung walay kaluwasan, so may pulos na ng simbahana. Ika kami ang tinood, pumunta luwas na mo, wapay siguro. O sa pulos na. Bantay matong gaway sa YouTube. Yan na. Di, dami ba sa mga ngayon yung simbahan, may makatong langit. Wala na mingan mga atong langit. Na, kita mo ito? Nga naman na. Kaya kung ang simbahan wala nagtublong kaluwasan, wala yung pulos na simbahan eh. Asa may pulos na ipatindog na diha? Kung dili siguro ang giwali, isabot ang giwalihan. Isakto dili. O kung may imong kontrero, matublang ko, nga ang kaluwasan, wapay siguro. Ang kako pura minaw, wapay mo siguro. Isakto dili. Pero ang gospel ang ingon, nga pinaagi sa grasya kamo, nangaluwas sa tupa, maluwas, gino karon-karon dayon. May sa Bible. Kaya niyo sa Juan 1:12, kung mudawat ka sa Ginoo, anong dawaton man dito, balik ang Ginoo, pastor. Una sa tanan, kay nahimulag ka sa Ginoo tungkol sa sala. Kung mahinungdan nga ang Dios ng itang pamagi, nga aron kita nga tao, mabalik ta sa Dios, usaw sa pagi, Jesus Christ. Namatay sa cross. Usa pagi nga mabalik ang atong himaya o kapagatuban nato sa kinatulasyon sa Ginoo. Dawaton na to balik ang manluluwas. Kaya pinaagi sa pagdawat sa manluluwas, makabaton kag kinabuhi nga walay katapusan. Ang pangutana, siguro ba na nga gospel? That is true gospel. Amen? Wala magkilaing isang dito sa imong kaluwasan ang Ginoo mang namatay sa cross. Kaya mo bito na ibasa na tanong, kay alang sa mga taong dililuwas, binuang nila pagwali. Ano binuang man nila para nila? Kaya wala mas kakabalo sa tinuod ng gospel. Pero nato nga mga giluwas na, yun ang Bible, but for us which are saved, para nato nga luwas na, power ka na sa Diyos. Amen. Ito yung John 1:18, no? 1 Corinthians 1:18, para katong giluwas na ang pagwali
gahom sa Dios. Muna i-love na itong pagwali sa pulong sa Ginoo. Love na itong pagsuwiling. Love na itong pagpangabi ko kalag ano man, gahom sa Dios ang ipakita diha. Amen? Why? Nga naman, naabla sa gospel na tinuod. Kung saan magiging gospel, Pastor? Sa wala pa nakabalog sa ng gospel, basa ang 1 Corinthians chapter 5, verse 1, 2, o 3. O, basahin ninyo. 1 Corinthians chapter 5, verse 1, 2, o 3. Muna siyang gospel. Kaya gini kibalita sa kadaghanan, nga dunay daw atin niyo 2 Corinthians, amen. 2 Corinthians, 1 Corinthians 15, 1. 15. Oh. Sige, English akong babasahon kaya para makita ginato ang good news o gospel. O, basahang verse number 1. Sige, verse number 1. Basahan. Moreover, brethren, I declare unto you the gospel. Wow, isa niyo na si Paul. Dugang pa na igsoon akong gipahayag diyan kaninyo ang maayong balita. Unsa man yung maayong balita nga giwali ni Apostol Pablo ngadto sa mga tao. Verse number 2. Pinaagi nini kamusab nangaluwas. Hey, unsa yung diya? Nangaluwas. Past tense, present tense, future tense. Hoy, magic English karang English. Isa lang ko sa mga na. Past tense in future o present? Oh, past tense. Nangaluwas man. Sabi sa una, ako bugok yung English, pero yung na past tense, present, and future, kabalo ka na eh. May magkakanya, asa man ka? Maligo ko. Mana ka maligo, wala pa? Wala pa. Asa man ka? Dito ko gikagin, naligo ko. Mana ka kaligo, wala pa? Mana? May bantayanan ha? Asa ka mata, maglaro ka Bible? Musimba ko. Nakasimba pa ka? Wala pa? Musimba pa ka. Pero nagkadikagikan. Dito ko, nisimba ko. Ni na ba? Nisimba ko. Mana kakasimba, wala? Mana? So, kani past tense, o future tense, o present tense, matayanan ka naman. Sayo man kung pagka-translation sa uban o pag-apply. Na yung Bible, o? Pinaagi, saan Pinaagi nini kamusab nangaluwas. Mga pasabot, naluwas na, wala pa? Wala yung nababulot, pinagi rin ka mo, maluwas pa. Nangaluwas na, eh. Usapan niya gaskin. Verse number 3, kaya ako mitugyan nga na ninyo, una sa tanan, ako usab nakadawat, yung sa nga si Kristo namatay, tungod sa itong mga sala, sumala sa kasulatan. 4, o siya gilubong, o siya nabanhaw, sa katulong adlaw, sumala sa kasulatan. Kung saan yung gospel? Ang pagkatao, ang pagkamatay, ang pagkalubong, o ang pagkabanhaw ni Jesus Christ. Mao na yung gospel. Sabta na ito ang gospel? Kunya mao na barugan na ito karong tuigan. Ha? Barog mga kaigsunan, ha? Si Pagnonoy gani, barog siya siyang baruganan. Ano man, sila dito, wala na sila natuluan sa gospel, hindi kinuno. Wala sila sa leksyon. Si Pastor Nonoy na ko nangiwa, as Pastor Nonoy, ibad siya. Pastor, sundi na, kaya wala sila yung doktrina sa kaluwasan. Wala sila tarong na salvation. Mauman may iso, mansulta mo ko niya, ang tinuod ng kaluwasan, pag-resulta ka na siya tinuod na bunga. O kung dili tinuod ng kaluwasan ang imong nadawat, wala na tinuod na bunga. Amen? Una, kung dili tinuod ng kaluwasan, wala na siya bunga. Pero tinuod ka rin, anay bunga. Nasabta na to? Una nga, makikita ka nila, wala dili sila, pero dili impro nilang inabuhi. Kaya manigagi na, dili na ito paginaway. Pero mga nga hindi mo ko nakita ang bunga ba? Amen? Okay yung tulang, puta, di ko sila, hindi tatay, hindi sila, pero hindi na ako, magpista din sila. Kaya nga no, kung tinuod ng kaluwasan, hindi kaya nga natin ginabuhi, no? Kabantay mo sa una, purag sabak kaya itong balay, no? So, hindi pa kakistuhanon. Pero nakistuhanon na ta, wala na. Pagkata-message na ko niya ito niya ang ilulinggo, kung kristuhanon na ka, dapat spiritual ang nasin mo kasing-kasing. Ang 11 ang nanguang mga songs, spiritual songs. Amen? Colossians 3:18 to or 16. Magkanta tag
kalawiton nga iya gyud sa Ginoo kay mao na kanta makapahimot sa Ginoo. Insakto dili. Insakto dili. Okay, kung mag-Christian song ka diri Domingo, kanya pagka-Lunes magbulot-bulot sa simbahan, wa na mo simba. Normal doble kara, carnal o spiritual. Wala mo kadi pakulawan na to problema ng Ginoo. Mga spiritual songs. Eka, grabe nila kahinhino, grabe nila kahuli-huli sila mo naman. Bisa ila makanta, hinhin kaayo kanta, wagyoy kusog. Ang gusto mo kusog, makita tag mga rock. Pero di ba siya applicable? Nga naman, kaya naman mag-remove na sa simbahan. Kaya kung mag-rock na diri, ang inyong mga tiyo, magkanaanak ang good. Joga, kita good. Ay, yung mga tiyo, kanaanak na. Paso, masasayo na. Wala nang glory diya sa Ginoo. Amen? Muna as long as ngayon okay na para nato as long ang Espiritu sa Ginoo makatakdo rapod. Amen? Kung mga magtudok na diri niya kamo po nanindog na kay kasi sayang magsatsar mo ba nito? Taysa ora di na nindi ko to ang doktrina diri mauli na kita ni. Eh ora kalibutan naman tani. Kabalo mo ang gigamit karon sa yawa nga dili ma-holy ang pagsimba kining karnal nga spirito. Karnal gyud. Ano man kung ipasulti mo ang karnal sa simbahan, kinsa may wala nakaginatong disco. Kini lang mga mama dili kay istoryahan usad sa ni. Tot. Ang tutok gyud. Kaya karon mag-lyrics tag para sa diri usa may batiyo man ninyo, kipiyo na yung iko manana. Pero may kada kay nung ikos kung kaagyan is kanadto. Na ko i-adapt na sa simbahan. Uban ninyo, wala na, kisi-kisi na. Muna, yun ang Bible sa Colossians chapter 3, yung even sa Ephesians ba to, na kantaw na to, Psalms, o sa hymnals. Klaro, Ginoo, hymnal song o mga salmo nga makapahimot sa Ginoo. Sa ito pa, uban na kanta, di na makapahimot sa Ginoo. Isa may mga power of love, pasto, okay ni. Okay bitaw, pero sa'yo man po ng lugar yung ibutangan. Pwede ba rin nagkakanta ka kawal lang yan? Dito, asa kaya po. Muna sinsaktong lugar, sinsaktong kanta. Amen? Muna sa gospel ka mag-daog eh. Kaya kung sa'yo mag-gospel ang natungtong ni mo, wala ginay bunga. Amen? Wala ginay. Kabalo mo, basta karnal lang mo kasing-kasing, alimog-mog ni mo ang salamat sa iyo. Alimog-mog din na. Kanang, dili ka bayaran. Eh, wala na po ni bayan nila. Alikong kinakaro sa mga karnal. Pero sa mga Kristohanon, pag primero naman doon, pag primero na kung lumagana, tulong mo luha, pag primero kung lumagana ka naman. Yun naman na nakatay yung dili ka bayaran ang Ginoo. Hindi yun. Wala kung karnal ka, baka gusto mo na bayan nila niya, mo rin sila naghatag kung bayaran niya. Pero spiritual ka, nindot kayo ang gospel, masunod din. Amen? Hintahan na yung magbulag-bulag sa kamaturan kaysa mag-iusa sa bakat. Sa mga mag-iusa mo diyan, yan sa bakat, para magbulag-bulag, basta nasa kamaturan. Sakto ba? Amen. Pamilya mo ba, namas ko ba? Ito mo, naman diri, so nag-ibulag-bulag mo, at least namos kamaturan. Kaysa mag-usa mo tanan, namos sa bakat. Ayan, ito, bariyaro na gino. Ipon lang natin, ilan na sila, sisi, bariyaro na ito. O ipon na mo dito, nag-iusa mo sa bakat. Para makabulag-bulag mo, basta ang usan ninyo nasa kamaturan. Sakto ba? Gospel. Ano ito sa last? Uto na kayo. Una, we stand for the God we serve. Number 2, we stand for the truth of the gospel we receive. Number 3, the last, we stand for the truth of the church we belong. Amen. Dapat barugan ko na ito kung sa tang simbahan na bilong. Amen. Kaya dito sa'yo, kung tanong taasan yung simbahan, niya, sa'yo, maulaw tas yung simbahan, kay kural pa. Matudlo, natudlo na diha, basta na diha. Sa natudlo, ang universal, dito mo misulod, ang natudlo, ang dari noon, dito mo misulod, maulaw ang mga tudlo. Amen. Proud ba mo ang kasuhanon mo? Eh, ikaulaw ang simbahan, nabiyo mga diyo. Natanong yung mga wali ni Pastor Bini Abante, why I am a Baptist? Anong baptist man ko? Wala tawag nila mga waliha. Mga baptist na liha. Amen. So dapat proud mo. Proud mo tawag baptist? Amen. Yeah, hindi lang proud, no? Anong baptist man ka?
Sa Juan may kabautismo sa Ginoo. Masusunod din mo ni Juan Bautista. Wala po tayo katubag. Ano man, di mata proud. Amen? So may bawal na ito na kung saan nga Bautista. Kung ano kita, proud kita. Proud mo ginang Diyos tinuod. O ba, samot na mo tinuod. Amen? So we stand for the truth of the church we belong. Pasalamat ta sa Ginoo today. Kaniadto hangtod karon nga ang simbahan atong gibilongan nagtudlo gyud ang Juan sa Ginoo. Amen. Amen. Pasalamat ta sa niaging mga tuig hangtod karon nga tuig nga kining simbahan ang ato nabilongan nagwali ra gyud po pulong sa Ginoo. Amen. Kay kung sunod tuig lain na po tong iwali or mga wala kita tanan. Amen. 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 Kuna ka mo kung mubiya mo sunod mo kay simbahan mabaguhan gid mo ano man lahi atong tudlo diri sa uban. Tawagin na itong uban. Ngayon, sisoy mo dito rin. Ikaw masunod ka diha. Bantay ka, hindi na yung mga kurong. Masunod, di ka dili mga kurong. Mag-expect yung mga bahos. Hindi palit ko. Amen. Ilang tawag yung masunod na kagaling mo na itong kauban na kurong. Ang itik, masunod mo sa kurong sa manok. Di na makasinabot. Hindi na sila parehang daong eh. Hindi mo na sila parehang balipo. Sabat, hindi parehang sumo. Batawan niyo, mapil mo mga fellowship sa parehas sa itong nabalahibo. Kung iba nung iba to. Di ba enjoy? Enjoy nila. Okay, enjoy. Ano naman? Una sa tanan, maka-adapt ka sa pagtuglo nila. Makasinapot mo sa kanta. Ang inyong espiritu nagka-coincide dili positive o negative. Sakto dili. Problema yung espiritu sundan ninyo, maulang ninyo. Muna pabantay kung inigawas ninyo, matigod mo, mabalingbing. Kaya ba yung ba nasakto nito sila mo, basa mo pagmila. Wala din siya ni pastor. Ako sa utos ko ng pastor na magsisayo, tapos kasadya no? Oh. Bantay ka na kung wala kay nadunggan nga, doktrina diri. Bantay ka. Kay ikaw mo siniwa, magsigi ka liso-liso ka tulog ana, di ka may mutang. Kay kumpir naman mo diri. Di ko pa natigyan mo diri. Ito mo sa sisayo mo sila. Pinira ni mo bantay ka. Amen. O namin mo kami nga dili hard. Kabalo mo sa simbahan, ang tanang simbahan nga hard kay gwali, kinsa gito ba? Wala mo kitang simbahan nga hard gwali. Kita mo nakadugo kung simbahan na mag-review. Tamang buyag o sala, wala. Kinsa naman ang Bible ba pra? Ang uban ng simbahan gawali na ulog-ulog. Para dili mawala, para mapabilin. Pero dali lahi, kung sa inyo sa Bible, magre wali. Amen. Wala ko makasunod mo lain ng simbahan, eh wala ka sa mga dito. Sige lang magkakatawa. Nakuan man ta, wala may gandong. That's why ang namati po. Wala po nagsubay ang kinabuhisa. Ano man, wala na review. Pero, mailan yung mga simbahan na iya sa Ginoo, nga din karabilong, karabang ka na domingo, kuso-kusoon ka kasaba. Ano kasaba na kuso, kay kasabanan man ta. Ano man kuso, kay kada adlaw man ta, nakasala. Kaya nakanindot lang, kay kung sabaan ta sa Ginoo, kuso-kusoon ta sa Ginoo, malikon na ta. Amen? Malikon na ta, dili lang ta mo. Ano man, mo man yung tumali diri. Amen? That's why kung ay baguano, hindi na sila kasarang sa kawali yun. Wala kung ay baguano, di po kumawalik mga gahe ng mga pagkaon. Di po kung mapagkaon ng bukog. Hindi na matumubalik. Sakto dili. Sakto dili. For example, ay polo ka magbukanon. Niya, ulihan din mo kahit sa magdaring. Hindi na kumalik. Tapos mo, nakasabot yung taon. Walihan mo dahil panaw ka ng kalibutanon, hindi na namamalik ko eh. Ano man, tapaw ka na nila, karnal mo na. Pero palayan na ito ni Ane, wala kuso-kuso, bali-balihon, yung kuto-kuto, wali. Pag-uwi nyo sa balay, sakto din mo na maugang yung kabalingon. Sa init, sa wali, nga nadungog nyo sa Bible. Ano man, pampalikon. Yatimana na to, kung ang simbahan na wala magtudlo, o hard, o review, bilhin ka na tinod sa simbahan. Amen? Ang sinabot ba na? Ang sinabot na? Isang mayroon pa sila, kami ang kinaunahan, kami ang tinod, kaya naasamuan, report na sulat. Na kami kinapinod.
panganak ka mo. Ano na pa sa bunga magdaw? Ang problema, kung ka ang tinod, ang bunga, pag Ginoo ba? Kaya pag-ihawa ang kasunod. Because the truth, nasa Ginoo. O yung kasunod, nato sa truth. Sobrang na pag-Ginoo, yung kamoy tinod, yung kamaturan, wala magaling yung itulog. Dali na tayo matripay, no? Kamu naman mo yung ronga, di ka mo kuno. Kamu na naman tayo santong ronga. Matripay ba nato lahat gayon nga? Ano si Bana, yes, Ginoo? Sa ilang bunga? Kadali, niyo ng Ginoo. Ang akong mga kaniro na kailas ng tingog, ug ako nakaila kanila. Kuya, maila ang kahoy pinaagi sa ila bunga. Kanya karon kung nagpamangga-mangga ka diyan ang bunga, di atutong nga kamatis. Puting isura nimo mapamangga-mangga pa ka diyan, ginog pa ka, di ka may mangga. Ano man imong bunga kamatis. Amen? Amen ba? Sakto ba? Kung naa ka sa Ginoo, stand for truth. Kung naa ka sa tingin ng simbahan, stand for truth. Kunya, makita mo na sa mga bunga. Amen? Di karon matanan ko kung sa may bunga sa tinuod ng simbahan, lantawan yung mga dagway kung ang ayan ba mo makabunga. Ang tawa ko yung mga dagway kung unsa yung bunga sa diyang nagsunod mo sa Ginoo. Ang hindot kay bunga, no? Muna, kita nga magustuhan mo, dili lang ta mga hambog. Dili lang ta pasigarbo, kay makita na sa tuwang mga binuhatan. Amen? Amen. Di ba gano'n? Wala, tapis ko, ipusan ako. Ikaw, tawag kang ground, no? Huwag ka nabalik ko. Ayaw ko rin na ang tao. Ayaw ipasigarbo ang imong kinsa karon. Let the people na makakita kung kinsa ka sa Panginoon. Yung mga hambog po ka, iso na po na. Natawag ko, nataron ako. Ikaw, kung saan maka, isi-gisi, nagyabok ka. Ano naman ko sa Ginoo? Ay, lapad niya na. Pasagday sila na sila makakita niyo kung yun sa kas Ginoo pag-usapan. Anak kanindot yun na ay kausapan. Kaya wala. Sabi yun, kami ang tinod! Hindi ako, wala kabatis, kalatuno na ka. Inugsugod na tas kalayo, sa tuwang kinabuhi nga, wag yun nataro. Diya sa Ginoo. Amen? Proud ba ko nga naman sa simbahan nga natulog Ginoo? Amen. Stand for that. Baro. Kaya naman ba wala ka baro? Mga wala na. Baro. Ano ito nang ibuhat? Kidaghan kayong mga scoopers karong next nga year, karong katuigan to, dagang yung mga scoopers, mga manginilad. We stand for truth because of the church we belong. Pasalamat ta kay naisimbahan nagtudlo nga na-imperno nga dangatan sa mga tao katong Virginia. Amen? Amen. Pasalamat ta nga naisimbahan nagtudlo nga na-imperno para sa mga tao nagsalikwas sa Ginoo. Proverbs 9:17. Pasalamat ta nga naay sakripisyo o niya sumabot kung wala ka naginuso sa mga sala. Luke 16:23. Pasalamat ta nga kining kalibutan ang atong ipuy-anon. Gitudloan ka sa simbahan nga dili niya tuang tinuod ni pinay-anan. 1 John chapter 2:15, James chapter 4 verse 4. Pasalamat ta nga naay langit para to mga tao nga nidawat sa Ginoo. Revelation chapter 20 verse 1 down to 3. Pasalamat ta nga naay eternal life nga napaabot sa mga tao nga nidawat sa Ginoo. John 1:12, John 3:15. Amen? Pasalamat ah. Ito mo rin si Man. Before ko ma-close, natay tulo ka sikreto aron makabarog ta sa kamaturan ni Are you interested? Interesado ba mo? Interesado mo? So weapons ni, mga gamit na to ni aron makabarog ta karong 2023 sa kamaturan. Unsa man nga weapons? Number 1. 1 Corinthians chapter 5 verse 7. Oh, sikreto number 1. Mamati mo ni Pastor? O sa sikreto number 1, aron makabarog ka sa pagtuo? For we walk by faith, not by sight. Kabalo ka naman dili ka kabarog? Kaya isigag lang pa sa imong mga makita. Wala ka nakabuhit o pagtuo. Amen? Tinoo dili? Sikreto aron makabadayon ka barog sa pagtuo karong tuiga. Paglakaw diha sa pagtuo dili sa mga butang na imong makita. Walk by faith and not by sight. Number 2, Hebrews 12:2. Oh, number 2 secret. Unsa daw na? Walk by faith and not by sight. Number 2, looking unto Jesus. Amen. Sikreto aron mo barog ka o makabarog ka karong tuiga sa imong pagtuo tuwa sa Ginoo. Tutok sa Ginoo. Ayaw ni pastor. Ayaw ni brad, ayaw ni sis. Ayaw sa simbahan, ayaw sa imuhang isang tutukan. Asa ta ko tutok?
Okay, kung matuto ka ni Brad, si Brad makasala din na, wala din ka, kung makita mo nakasala si Brad. Kung matuto ka ni Pastor, sa Pastor, dako ikaon, balismaya ka kay Pastor, dako kaon ikaw gamay. Asa ta mo toto? Asa mo toto? Sa crush? Sa crush mo ba? Toto sa Ginoo. Looking, number 3, 2 Timothy 3:14. Oh, sama ito magkuha diha. Sekreto, continue thou which thou hast learned. Amen? Unsa ko do? Padayon sa pagtuon. Unsa may tun-an na to? Unsa may tun-an? Pulong sa Ginoo. Amen? But continue thou. Unsa nang continue gani? Padayon. Unsa may mo natun-an diri sa simbahan? Padayon na. Pwede na imo na itong sekreto. Una, walk by faith, not by sight. Number 2, looking unto Jesus, the author and the finisher of our faith. Number 3, but continue thou. Padayon kung unsa ang imong nakatunan dinhi sa simbahan. Ang pangutanan, aba mo nakatunan? Naawala. Padayon na na. Padayon na na. Kaya kung imo nang padayonon, we will stand for truth. You can stand for the truth. Amen? Makabaro kita sa ato ang pagtuo diha sa kamatuoran. Mga barog ato ang desire is afternoon for a simple prayer. Ito ko na ito ng ulo. Most gracious and Heavenly Father, we thank you so much, Lord, this morning, this afternoon, for your message that we have heard this morning, this afternoon. Among giampo Dios na katong mga pulong na among nadungog, di katong malabing kawang sa among kasing-kasing. We stand for truth this 2023. Padayon kami magabarog, magpigbabaw kung saan kamaturan na among natatunan diri sa simbahan. Among ka barugan o Dios, for we walk by faith and not by sight. And we looking unto you na mao ang magsusugot o magtatapos sa among pagtuo. Salamat po Diyos sa isaktong doktrina ang imong tudlo kanamo. Salamat sa dako kayong promisa di mo sa Biblia na imo ang ipahatag namo paglaom kanunay. Na santa magpadayon kami ning tuiga, dili na mo makalimtan ang imong mga promise, dili na mo makalimtan ang imong mga saad diri kanamo. Tuguti kami o Diyos sa matagad lang tanan, ihatag kanamo ang pagbarog kanunay sa kamatuoran. Asa man kami maadto sa mga dalan, sa eskwelahan, sa among gitrabahuan, sa among mga panimalay, bisan asa kami maadto sa sakyanan ba diha o kaasa na kita Lord. Tuguti kami nga mubarog kami sa kamatuoran kung unsa ang among natudlo, kung unsa ang among nakatunan din sa simbahan. Among panabarugan sa mga panahon kung din kami nakita na sulayan sa among pagtuo. Salamat Lord, kaya padayon ka nagtudlo ka namo, kung isa ang mga gustuhan na diri karon, padayon ka mag-iusa sa matagusa ka namo Dios, nga magamit kami sa imong bulaton sa dili pa ka mobalik. Aduna pa dili mga kalag, mga tao diri nga moduol kanimo, mudawat kanimo isip ilang buntong personal manuluwas. Kung dili ka na mahimo Dios, kung dili mo kami gamiton, usay mo ang ihiplo ang kasatagsa kabulingon nga magamit kami o Dios sa imong bulaton dinhi sa pangit. Bali ang makatawan diri aduna pa di maluwas, aduna pa di moduol ya kanimo. Bisa pa mga gustuhan na karon ako mga pagampo na adunay mga pagtulunan kami nga makuha sa mong usay karon. Kaya tanan among gitugyan na pagpasalamatan sa pangalan ni Kristo Jesus. Amen. Okay. Daghang salamat.